Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no. Karon day atong ipadayon ang laing sumpay nga sugilano no nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Ug sa dili pa day no akong basahon na pipila nga nag-comment si Ami Alexander no. Nice dong. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Ami Alexander from Atlanta, Georgia ug ah kang Led Sevmin. Ay, thank you kayo, idol sir. Gahulat jud ko ani nga drama. Salamat kayo sa pagpaminaw no. God bless diha, Led Sevmin. Salamat kayo sa pinamili mga pagpaminaw no. Og shout out ay no sa tanan nga taga-Tipaan, Magsaysay, Lanao del Norte sa Binamo family og sa tanang Bako og sa tanang Dabarkadas, Dabarkads. God bless. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Noel Mangikis, thank you kayo sa pagpaminaw. Salamat kayo sa pagsunod sa drama no nga gikan sa namin drama. Thank you kayo sa pagpaminaw no. Ug sa tanan nga namin no aning drama no, shout out ninyong tanan. Salamat kayo sa pagpaminaw. Ayo taon kalimot no sa pag-subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo no kung na ako i-upload nga drama. O karon di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Hinuwaman nga pangandoy, part 3. Ha? Nga naman. Dado naman kong papa sa Manila. At doon ako niya pa eskwelahon sa college. Mayong pagpaminaw sa Lex Dito Pino. Misugot eh ka? Namugos man si papa. Dili ka mo sugot nga muuban ko ni papa sa Manila. Ha? Ah, nganong kang mupugong ko no? Iimo kong amahan ang mupaskwila na mo sa Manila. Swerte kay ka, Hazel. Dato ang imong mga ginikanan. Makahimo ka kayo pag-eskwela sa Manila. Ako tablag din eh. Gool paya ko. Nga mag-uol man ka? Dili naman ta makita. Dili na ta perming manakop og mga butterflies. Sagdi lang. Dito sa Manila, mga dato na gyud ang imong mga higala. Mga dato na ang imong mga barkada. Unya, matabang ka sila nako sa pagpanakop og mga butterflies. Makahibo ka silang ingon ini kanindot nga kwadro. Ang pangutana, may kaba-kaba sa kaha dito sa Manila? Mingawon gyud ko din eh. Natural, taga-rinhigod ka. Mingawon ko nimo. Mawara ng imong kamingaw na ko eh, kung daghan na kaghigala dito sa Manila. Labi na, daghang gwapo dito sa Manila. Malingaw kag samot. Ikaw na may gwapo para nako. Ayagod ko padungga na. Matuo ba ako basta ikay masulti? Tinuod lagi. Ang hilak ron ko. Ay, ayoy. Sige. Matuo na lang ko. Mahilak mo na ka. Kung maato nagani ko sa Manila, ayaw sikik duol ni Karen ha. Oh. Ha? Nga naman. Nagduda ko. Setig sumbong ni Papa sa permi na itong panagkita. Lo, di mo tingali, Hazel. Laban mo na si Karen ni mo. Laban lagi. Tabag duot. Ha? Kalitgod kaayo ang pagkausap ni Papa. Dili na ko niya pagawason sa amo nga way kuyog. Unya, naghisgot na si Papa nga doon na ako'y nagustuhan. Be, diin man si Papa anak, be. Doon na di kay nagustuhan? Doon na. Doon na di kay nagustuhan ni Dis ato? Wala lagi ko may bawa na. Wa mo kay gisulti na ko, good. Wa lang. Kay mauwaw man ko.
Ah, unya, nakaila ko sa imong nagustuhan. Kaila kaayo. Ha? Kinsa man na siya ba? Ikaw. Oh. Ako? Ikaw lagi. Ah, Oo, natural nga. Makagusto gid ka na ako kay best friend ko ta, di ba? Pirmi ba kitang manakop o kaba-kaba? Tingali sad. Binlan taon niya kag cellphone ha. Cellphone? Nga naman. Aron magsigit ang kontak. Aron makatawag dayon ko nimo kung mingawon ko kaba-kaba. Lalo, tingaling mahibawaan sa mong papa. Na, ikaw gyud makasab-an. Dili mahitapong mahibaw si Papa, Milan. At raman ko sa akong kwarto manawag nimo. Panawag sab niya na ako, ha? Di mo gud ko kahibawan na gud. Sus, ikaw pa. Ka-bright nimo. Makatun ra lagi ka. Paulit na lang ko, ha? Ihatod ka na ko? Ayaw, uy. Tingaling masugatan tanin noy butoy. Pero, tingaling binuangan ka. Hapon ra ba? Nakasiguro ko nga nagbahis-bahis na turon si Noy Butoy sa pagpangita na ako. Ato na ko, ha? Salamat ining 4, ha? I love it. I really love this stuffed butterflies. Para ginaan ni mo, Hazel. Aron ka malipay. Milan, Hazel, imong kong gigakos. dili na ka mo pahos o gakos na ako. Tingali, dugay patang magkita. Bitaw, no? Di ay kami nga huna ko. Mingawan ko ni mo, eh. Ang anong dili man ka mo gakos na ako. Hazel, bawnon ko ang imong kahumot. Dili ko hikalimtan ang imong kabuutan. Milan, ayaw ba yung pangitaglaing girlfriend, ha? Ayaw, ha? Karen? Karen! Oh, nga no, Noy? Kakita kang senyorita Hazel? Ha? Ako unta siyang ubanan sa lungsod. Pero, pagbalik na ko, gikang nagkuha ining jeep. Wa naman siya. Unsay gisangpit ni mo ni Hazel, Noy Butoy? Senyorita Hazel. Tinuod itong gisulti ni Mama nga. Patawgo na sila senyorita ni Hazel? Na, pagbantay gud ang imong isangpit ni senyorita Hazel ka rin, ha? Sigurado yun nga, may agom ka sa silot ni Senyor Emilio. Ilaging ipakita ang ilang kaadinahan, no? sa Lex Pinoy. Wa tay mahimo. Kakita kang senyorita? Wa ra ba? Atuan na lang sa lungsod. Tingalig dag-una to nimo. Na, dito na ko gikan sa lungsod. Gadihar ba ako si pangita niya? Pero, wagid kong kakita niya. Asa man kato siya magsuruyan, eh? Wa sagi ko mahibaw, Noy. Muli sa ko sa amo ni, ha? Sige ka rin, ha? Imo gani makitaan si senyorita Hazel. Palihog kog sulti niya nga ganihari kong nagtuyok-tuyok sa pagpangita niya. Nialagi ka Karen. Haid man si Milanang. Kanihara man tong nawa. Nganam di ay. Gipangita mong si senyorita Hazel sa ila. Kinsa? Kinsa nangita? Si Noy Butoy nang. Nagkita man mi. Og, nakugang sad gani ko kay senyorita Hazel na iyang sangpit sa anak sa iyang amo. Kang kinsa man ang pagbuot? Kang senyor Emilio. Ay,
Mapahitas-on yun ay kay na Senyor Emilio, no? Murag nakuwangan sa iyang kadato. Murag na ahaw-ahaw. Gipangita na ba si Senyorita Hazel? Giingnan sad kang Hazel Karen nga mao na isangpit niya, senyorita. Ha? Murag di kumutuo nga makagusto Senyorita Hazel ana uy nga tahuron siya nang. Pero wa man siya mahimo. Mando ni siyang amahan. Ano nangita man kang Milanday? Kay gipangita lagi si Senyorita Hazel. Tingalig nagkuyog silang duha. Ay, ako silang pangitaon, uy. Murag nagkagrabe na ang panghitabo din, Heda. Ah, sige nang. Ikaw na lang pangita nila kay tingalig ako ra sa gipanid-an ni Noy Butoy. Ingon ka, adto na ka. Hapon na ba kayo? Tingalig ipangita na ka sa inyo. Hala, sino'y Butoy di ay? Kinsa na siya, Hazel? Among driver. Ah, Dili na ko basta-basta makagawa sa amo. unsa? Laki. Unya, akong giilad si Noy Butoy. Ako siyang giingnan nga adto ko sa lungsod. Iya magyug kong giubanan. Moto, sa dihang iyang gikuha ang jeep, midali ko biya sa amo. Hala, tingalig sino'y butoy na hinaon mo ay maalaot tungod sa imong pagpangilad niya. Laki no. Adto na kikuha. Dali. Ihatod di ka. Ayaw lang. Makitaan pa lang noon kang Noy Butoy. Isumbong ka ni Papa. Unya, makulatahan ko? Ambot lang. Murag, di ba kayo kumutuoy nga mangulata si Papa? Pero maniguro lang kita. Ako na lang magawas. Sige. Unya lang ko musunod ni mo. Katong akong gihangyo ni mo ka. Ang haim na to. Nga, dili ko ka mangitag girlfriend. Di uy. Muhuman ko sa kong pagtuon, Hazel. Kinahanglang ma-professional gid ko. Aron, imo sa kong ipasigarbo. Kana ba? Ato na ko ha. Amping ha. Ahay, hapit na lang mahurot ang gasolin ng balik-balik na kuslungsod. Pero, wag na ko makita si Senyorita Hazel. Unsaan ko kapag pangatarungan kung mahibaw ni Senyor Emilio. Ang akong cellphone. Patay. Si Senyor Emilio nanawag. Senyor Emilio. Ganong dugay man kang mitubag? Ayon ang imong senyorita. Ha? Kadiyot lang, Senyor Emilio, ha? Padaw na din niya ang senyorita. Ayon man mo. Di mis lungsod niyor. May gipalit ang senyorita. Ay, salamat itaon. Noy Butoy, nga Noy? Nanawag ni mo si Senyor Emilio. Ha? Nga naman? Ang Binoy, be. Pa! Unsa may imong gipamalit? Oh, kinahanglanon gud sa mga babae pa? Nga nang nanawag man ka? Gusto lang ko kung makadungog sa imong tingog. Karon na lang? Ikaw ang bugtong manununod sa ato mga properties. Busa kinahanglang masiguro ko nga kanunay kang safe and sound. Nagduda ba ako ni imong sobrang ka-overprotective na ako? Unsa? Doon na ba'y napatakag sumbong sa akong mga activities diri? Wala man! Makapahibong man good. Hangtod ang pagsangpit na ako sa mga tao diri sa bahay. Murag lainan ko. Murag manindog ang ako mga balibo. Kinahanglang hila kang tahoron, anak. Anak ko kaghari diya sa ato. Busa gusto ko, ng ilang pagtratar nimo o sasab ka prinsesa. Ngi, kangilo anak pa oy. Wa ko maanad. Pwes, maganananad ka. Unya na lang ta magsulti pa. Mamauli na mi. Gusto na kong mapahaway. Maayong
pagpaminaw Senyorita. sa Lex Pinoy. Kung wa gani si Papa, sangpita ko ninyo sa akong ngana. Kami may mabunog, ana. Sagdi lang good. Ganahan mo sab mi. Ako, dili ko ganahan. Askang lipayan ako nga nakakita ni mong nagpaingon sa jeep ganihan nyo rito, uy. Abi na kong maigo na ko skulatang papa na mo. Nga naman? Nangita man siya ni mo ganiha. Pero tingkol ba sa akong dugan nyo rito, uy. Kay wagod ka. Murag ikonsaran og anghel sa diyang nga nakakita ko ni mong nagpaingon ka na ako. Unya, Noy. Imo kong isumbong ni Papa? Imo ba kong isumbong nga milakaw gyud ko bisag nagkuha ka sa jeep? Imo pa kong isumbong ni Papa? Di nyo rita, uy. Salamat kaayo, Noy. Ang kung musumbong ko, amo masab ko sa kasukos imong amahan. May pang magsabot na lang tang duha nyo rita. Sige, Noy. Magsabot lang ta. O dili ka magmahay sa imong paglaban ako. Ayaw sultihi si Papa, Noy, ha. Nga gisibatan ka na ako. Di lagi. Kay kitang duha maamo. Di naman day ka. Secret. Kamoy nagkuyog si Hazel ganiha? Oh, di ba may hangyom ko nimo nga doon ako'y tuyo niya? Milan, dili na basta-basta makagawa si Hazel sa ilang bahay. Ug ang tawag na ron sa ilang mga katabang, hangtod na ang mga tao nga naas palibot. Senyorita na. Oh, senyorita? Mauna. Ug ang masayop sa pagsangpit niya, piti. Kitsa may nagbuotan ha? Ang iyang amahan. Hangtod ko, Karin, musangpit sa diyag senyorita? Kung wa ka mahadlok sa kulata, ayaw si tahura. Pero kay balaod man ni Senyor Emilio nga sangpiton gud og senyorita ang iyang anak. Ang musupak, piti. Ugma, imo ng graduation. Naki? Wa ka malipay? Nalipay man. Pero murag mag dunay kuwang. Sa may nakakuwang nimo dong, ha? Nga bag-o ang imong sapatos ug medyas. Hangtod na ang imong karsones ug polo shirt. Di man makakita si Hazel sa iyang hinatag na Maura na'y nakakuwang nimo? Nindot mong gudong tatunay nga makakita siya nga akong isulob ang iyang hinatag. Senyorita naman day ang atong itawag niya na no? Nak, Milan. O itiman edong ha. Nga managlahi ang inyong kalibutan ni Hazel. Wow! Kagwapo sa mong valedictorian, uy! Ikaw yun rin. Pero thank you sa imong support. Hain man dahil mong papa ug mama. Di sila mo nambong sa inyong graduation? Mutambong nang uy. Pero dili sila magdungan. Kami lang una si mama ang muuna niya. Musunod as papa. Naamang gud si Senyor Emilio. Dungan bang atong graduation sa ilang Hazel, Karen? Dili uy. Ugma pa man ilang graduation. Og ato pa gid himua sa sikat kaayo nga venue. Ha? Sikat nga binyo? Katong bag-o lang na human nga commercial center sa lungsod nang ba. Og si Senyor Emilio kuno maoy nag-abang. Mau ba? Nagpakitang gilas good. Kay mo may kinadatoan din ni sa ato. Di siya gid mo gihangyo sa tag-iya sa eskwelahan. Anindot sa lugar, no? Kamu in town. Anak lang mo graduate sa daan ng eskwelahan. Nay, wa man na sa daan o bag-o nga venue, nay. Ang importante nga, nakahuman gid mi sa mong senior high. Bitaw nang. Tanawa na hinuon na nang o. Ikasabaan na lang hinuon kasi mong anak. Kapisos noos nanay da. Good. Ay, dali na mo ay man lakaw na rabata. Dali namang layo-layo pa to lakor na to. Maagyan na to ang ilang Hazel, no? Senyorita Hazel Milan. Anara ang imong dila og litok anang senyorita. Tingaling makulatahan kas amahan. Nasiguro na ako nga
anigid mangagi sila si Milan ug iyang nanay. Asa ka man, Hazel? Ari sa bintana pa. Ay, kalain sad no nga, magsige lang kog puyo sa akong kwarto. Gipulaan ako tinanaw sa akong cellphone. Tigalig. Kinsay mo tanaw, na? Ano mong ka pa, uy? Kamadudahon na baya ni mo. Tingali doon na ginagpatakala og sumbong ni mo, no? O sa may sumbong? Ambot lang ni mo. Napagkuan gid kayo kuno sa batasan nga imong gipakita nako. Dili man kaingon ini kaniadto to. Naniguro lang ko nga wa kay uyab din he. Uyab? Doon na sad kay lalaki nga taga dinhi nga mga hasog panguyab nako. Hadlok sila sa imong kulata, uy. Unsa? Kaniadto pa. Kung makadungog ko sa maong istorya. Mayong Mga pagbuminaw sabak ako sa musulti, Lex anak. Pinos. Kulaban ko nimo. Pero inigipakita mong kaigihan, ang imong pagkamapahitason, sakitan ko. O ganong sakitan ka man, Dako kog katungod nga manalipod nimo. Ingon man sa atong mga kabtangan din eh. Wa ako pamunita ang sapi nga gigamit kong puhunan aron maangkon mo ang kaharuhay sa pagpuyo. Ang pagpuyo nga pinatuyangan ka sa imong kapritso. Wa man ko manghandoy ini pa. Okay rakit ko kanang simple living ra. Kanang bay kontra. Uso na, Hazel. Hangtod ko kuhaan mo katungod nga mga tarungan. Shit, nimo. Gusto na ko magbahay. Nga nung gipakataw ko ngayon ini ang akong kalibutan. Kung pobre ba unta ko. Tingali, kaming duha si Milan ang mag-uban aron mo graduate. Oh, sila si Milan ug ang iyang nanay. Wow! Kagwapo sa akong Prince Charming. Angayan kayo siya sa gisulob niyang polo shirt ug pants. Oh, pero nganong kauban man nila si Karen? Nganong misugot man si Milan nga makuyog nila si Karen? Karen, hinaot nga dili tinuod ang akong duda nga ikay misugnud ni Papa aron pigutan ko maayo. Oh, hala, milingi si Milan. Taguon lang na ako nga akong kamot nga mukaway-kaway niya. Hoy. Psst. Sama ka. Hoy. Ngano ko na eh? Anong imo mang kitanaw si Senyorita Hazel? Nanambo mo siya sa ilang bintana na eh. Maayo noon. Iyag yung nakita nga akong gisulob ang hinatag niyang polo shirt o kartsones. Hinoon. Pero paglikay lagi ha. Likay gyud. Tingalig na ni Edra ang iyang amahan. Ano masuko mo nang iyang amahanay nga igalaran mi ni Hazel? Senyorita Hazel lagi. Lagi sabot. May kalimutan na. Magdali taglakaw, Milan. Dali. Nga naman. Tingalig mo kalit og gawas ang amahan. Bitaw. Nakakita na bagit ko nga. May kaway-kaway ni mo, Senyorita Hazel. Bitaw. Dali, taglakaw. Dali. Oh. Hala, Uy. may gawas si Senyor Emilio. Agoy, ay manlakaw lang kita. Padayon kita lakaw. Karinhain pa man din ng imong mama, uy. Ingan man siya nga mo gawas sa sinig agi nato nang. Naramdis mama, oh. Murag ako'y gitanaw ng Senyor Emilio. Lakaw lang, God. Lakaw lang. Padayon, ayaw paglingi-lingi. Kinsa man tong miagi din eh. Wa day kakaila ni Karen. Andak bitaw to siya sa kusinira din ni. Kita man ka nga miuban sinan sila sa panon. Dili, kadtong anak sa atong kusinira ang gusto na kong mailhan. Kadtong lalaki. Pangutana niya si Karen. Mihangad bang tong lalaki sa bintana nga imong giabuan? Tingalig kay ilang mong duwa. Wa ko kaila ato eh. Mato na ko sa akong kwarto pa. Karon inigabot itong anak sa mong kusinira.
Ako siyang pangutanon. Kinsa tong lalaki nga iyang gikauban? Gisakitan niya ko sa ako nakita kaniya. Ngano ka misugot si Milan? Nga muuban si Karinela. Gusto ta ako matambong sa ilang graduation. Aron madugog na ako ang speech ni Milan. Siya may valedictorian. So, doon ay siya valedictorian address. Kanindot ka niyang paminawon. Nindot man siya tingog. Ay, shit. Niasa si Papa. Wanagin balik sa Manila. Ugma pa man untang among graduation. Pero anong sayo magyud si Miani? Doon na kimisumbong aning Papa. Nga mag-atuan ko sa ilang Milan. Doon na gyud. Unsa na sabad nga akong gipati nga tong Milan. Maayong Crush lang pagpaminaw ka, sa ni. Lex Pinoy. Pero, dili man siya mawak sa kung una-una. Hinoon, mga bata pa man sab mi. Tingalit papi lavra ni. Pero, nga misugot man siya sa diyang mihangyo ko nga dili siya mangitaglaing girlfriend. Ay, ansaon ka na ako aron makatambong ko sa graduation nila ni Milan. Congrats, Milan! Nindot kayo ni mo pagka-deliver ang imong valedictory address. Na, ito. Salamat kayo, Karen. Nangayo gid ko giya sa tuas langit ay aron wa ko'y malimtan. Daghan gid kayong namakpak. Nang, congrats ng ilang. Oh, yan ang imo man kong pahalipayan diya ka rin. Wa ni mo matuhog ang gisulti ni Milan? Ikaw mo iyang gipahinungdan sa iyang speech ganiha. Nga bisan sa inyong kapobre, pero daning kamot yung ka nga makakaon og tarong si Milan. Nga bisan og daan na iyang mga t-shirt, pero imog yung gilabhag tarong aron iyang masulog. Ay, bitaw, ay. Believe kay ko ni nga akong anak da. Bisan sa among kapobre, kusog kang mukha og utan Bisaya nga mo'y nakapabright niya. Tinuod man sa nay, di ba? Aw, oo, uy. Di gyud na ako pagutman ang akong anak. Kuyaw, kung mo'y mabuang. Na, di gyud ko makapiyog. Nanay sa day. Kinsay gisigihan ni mo glingi diha, Milan? Ganiha pagit ka. Wa man. Nagtuo tingali ka no nga. Mutambong si Senyorita Hazel, no? Na, ayaw lang yung pagdahom nga makalighot si Senyorita Hazel. Close guarded to sa iyang amahan. Maog yun. Ha? Tana. Mauli na taoy. Maayo pa nang. Rin, imbita ko unta-unta kas amo, pero wa man maghikay sa nanay. Giahak ba ya, uy? Mag-iyahay tagpauli, uy. Pero, maka-school naman gid ka sa college. Ubay-ubay man tong scholarship nga imong nadawat. Ako pa na ang follow-upon rin. Kuya, kung di na ko ma-maintain ang grado, na tagak yung ko sa scholarship. Mao nang hutdag yun ang utan Bisaya nga akong lutoon para nimo. Ha? Ha? Sige. Mauli na ta. Huwag ka pa matog. Huwag maamaw na ang inyong graduation. Wa pa ko magduka pa. Katong miyagi ganay ang kauban sa anak sa atong kusinera. Kinsa man to siya? Nganong namintana ka man gyud? Be, sulti ko no? Nga naman di ay pa. Wa na lang gyud ay ko'y katungod nga mohimo sa gusto na kong buhaton. Imo na lang gyud kong pasundon unsay gusto mong mahitabo. Hazel! Dako na ko pa. Inigabli sa klase, college na ko. I'm almost in my legal age, so dili na ka makabuot na ako. Ayaw ko kayo na niyanas pagtubag, ha?
Samtang ako mo'y imong amahan, ako ang tanang katungod aron butan ka sa bisan unsay imong buhaton. Bisag mahitungod sa akong kasing-kasing. Bisag unsa! Oy, nganong imo manggihangir ang polo shirt nga imong gisulob sa inyong graduation? Aron di mabuling na eh. Oh, katawanan ba yan imong bataa ka? Imo na nang gisulob mo sa bulingon na. Gisapawan, guligtugan ay. Sa ato ba di pa nabulingon? Pero nanimaw no singot god. Ambi na be, kaya akong labhan. Di na bag-unay kung imong labhan. Habaday, ikaw yan. Nay, naluoy ba kong Hazel sa pag-agi na to ganiya sa ilang bahay? Milan, pag-anad lagi og sampit niyag senyorita. Ha? Dato sila, samtang kita pobre. O kay pobre ta, kinahalan mo tahod ta, sigon sa gusto nilang ipatahod. Nagtuo di ka na nga, ganahan si Hazel nga tawgon siya senyorita. Baho disposisyon pa si Senyorita Hazel sa iyang amahan. Hangtod siya dili makasupak sa gusto sa iyang amahan dong. Suga bitaw sa iyang amahan na yun eh. Sahay mo kaingon ko nga, luoy si Hazel. Ano man kuno be? Way kagawasan sa iyang kinabuhi. Nga, mag-agad siya unsay gusto sa iyang amahan. Mahadlok ang iyang amahan nga maminyog pobre ang iyang anak. Kay tingalig, maibanan ang ilang kadato. Punan, nung kang kuhaan ang ilang tinigom nga kwarta, ingon man kayutaan. Hangul na si Senyor Emilio. Wow! Kagwapa ni mo, Nyorita Hazel! Hantod gamis ang pitsad na ako, anak. Kinahanglan ka namong tahuron, kay anak ka sa amo sa akong ginikanan. Di ako din nagtrabaho ang ako mga ginikanan. Natural nga sundon gid ang amo. Pero dili ko gusto nga makadungog sa sumpay sa kungan. Manipahot ko din akong balhiboan ng senyorita. Onya, kung dili ka na mo tahuron og senyorita, kami sad mo isilutan. Ay, ako'y mangayog sorry sa gibuhat ni Papa ha, Karen. Ayaw pangayog sorry, uy Hazel. Kamugoy na nag-iya sa bahay og yuta nga mong gipuy-an. Angay lang sad nga, mutahod mi niya hangtod ang iyang mga anak. Pero kung kita lang duha, ayaw lang pag senyorita na ako. Dili na mahimo. Dili ko gusto makulatahan sa imong amahan. Excuse una, senyorita ha. Gisugo lang ko ni mama pagpahatod ining plato nga nadani agahapon. Kumusta man ang inyong graduation kahapon? Okay ragid kaayo. Kung dito pa ka, manglimbawt kid imong balhibo sa speech ni Milana. Bright good si Milan, no? Husto ka, Nyorita. Og bulahan kaayo ang makaangkon sa iyang kasing-kasing. Noy, magpauban unta ko nimo sa lungsod. Ha? Pag-unsa man ka dito sa lungsod? Doon ako'y paliton. Aron akong gamiton sa among graduation karong hapon. Unya, musugod ka sa papa ni mo? Oh, mananghid gud to. Ikaw ulit pananghid niya, Nyorita, ha? Mag-unsay ka man sa lungsod. Mamalit ko make-up para sa among graduation karong hapon. Kung magpa-make-up ka sa parlor din, he. Mahadlo ko sa ilang pagputang og make-up, uy. Tingalig bagaon nila. Madaot lang niya ning akong kutis. Pauban ni Butoy. Noy, iliko sa tuo. Kay doon na lang ko'y pagkikitaan. Kadiyo, trata. Ha? Sige na, Noy. Sige na pa. Mahimong dili na gid mi magkita niya. Kayo man sa among graduation. Dadun naman ko ni Papa sa Manila. Ako may malaot sa imong papa, Nyorita, eh.
Sige na, Noy. Sige na ba? Kadiyot ra lagi kaayo ta. Dili lagi mahibaw si Papa Nini ato pag-ani din eh. Maluoy ka na ako, Noy Butoy. Sige na, Noy. Maluoy man ko nimo Nyorita ba? Pero kung mahibaw ang gani sa imong amahan, gawas nga makulatahan ko. Putbolon pagyud ko. Kung dili ka musulti, kisa may iyang mahibawaan, be. Maluoy man gud ko nimo Nyorita ba? Kadali ra lagi ta, Noy. Doon na lang ko ihatag niya. Pagkahuman ana, mabalik dayon ta sa Bay Asyenda. Basta kadiyot ra kita Nyorita ha. Kadiyot ra lagi ta, Noy. Oy, nansa kamilan? Gisangga manggod nimo imong suwang sa duha nimo kakamot. Samang ka, bugat na kay ng imong suwang? Ay, imingaw lang ko, Nay. Gimingaw ka? Kang kinsa? Sa akong best friend. Kinsa nila ni Karen o Nyorita Hazel? Parehas man na sila nga imong best friend. Mauwa mo kung muang ko, Nay, nga best friend ako si Kuan. Si kinsa, oy? Si Kuan. Si Senyorita Hazel. Ako siyang ako nun nga best friend, Nay. Nga, usaman siya ka senyorita. Nak, ang karon raman sa imong gihuna-huna. Palaw may lagi ng imong pangandoy. Huh? Ang saan mo ako pagpalaom, Nay? Kato kung akong giingon nimo, God. Mao'y pangandoya nga maimo ang asyenda hangtod na ang pagkabaton mog negosyo. Kapobre na to, Nay. Bitaw, pero bright man sad ka. Unsa imong kalibutan, nga tungod sa imong ka-bright, moabot gyud nimo ang katumanan sa palawman ko nimong pangandoy. Wa pagkani ko makasugod sa college. Labing maayo, nga sugda na nimo ang imong pangandoy. Aron punan pa nimo ang pagpaningkamot nga matuman mo ang akong gusto nimong makabuot. Uwa man ako ang imong pangandoy, Nay. Okay kayo. Nay, may jeep na nga, napaingon nga niyo. Kinsa na, oy? Oh. La, jeep mo na sa Bay Asyenda. Si Hazel ang sakay sa jeep, Nay. Mayong pagbuminaw Kadiyot sa kaayo ko Lex niya. Pino. Wata na ko din eh. Mapatyan migi ko sa imong amahan ani ba? Nyorita, Di lagi. Nanapaingon nga ni si Milan. kinsay nga niya Nyorita? Milan? Uy, ayaw pa yung kitugaan ni si Papa Bahay ni Milan, ha? Promise na ibutoy. Sige Nyorita. Promise. Ako siyang sugato na yan. Nganong niya ka? Tingalig kasabaan kasi mong amahan. Nagdali ko sa pag-ani, aron ako ning ihatag nimo. Unsa man na? Cellphone ni. Mao ni magdugtong na tong duha kung tuan na unya ko sa Manila. Imo nang ihatag na ko? No, wabi ko'y kwarta. Ako ning ihatag nimo. Sige na, dawata dayon. Unya, ibutang sa imong bulsa aron way makakita nga doon ako'y kihatag nimo. Di lang ko, Hazel. Nyorita? Usa to yung magisulti? Kinahanglan maganad-anad kong sangpit ni mo, Nyorita, kay tingalig. Makulatahan ko si mong amahan. Ayaw ko padungga nga sakpiton ko nimo, anak. Maom na'y gusto si mong amahan. Kita may nag-atupang. Ayaw ko padungga, anak. Sige na pa. Dawata na ng cellphone. Mauwagid ko eh. Dili na dahil ka gustong makigsulti na ako. Ganahan man. Dadun lagi ko ni Papa sa Manila. Magkalagyo na taduha. O pinaagi ning maong cellphone. Magkadugol kaya punta. Sige na, good. Dawata nga ko ning cellphone, Milan. Di mo sa ko ka maumgamit, anak. Bright man ka. Magkamaura lagi ka. May mong magpatudlo sad ka. Sige na, good. Dawata na ko ning cellphone. Mahiubos man ko nimo. Unya, makulatahan sa ko sa imong amahan. Way masayod ini kung dili ka manulti.
Sige na, Kud. Duwatan na pa. Oh. Sige na, isuda yung sa imong bulsa. Bahala nang makulutahan ko eh. Di lang ka mahiubos na ko. Oh, hain pa man ni si Hazel. Ilarong graduation pero milakaw gyud. Oh, mayo kini ang anak sa mong kusinera. Ako siyang tawgon. Hoy, ikaw! Marika! Ako'y imong gitawag, Nyor. May lain bagod nga ni adin he. Ikaw rin ako nakita. Busa natural, ikaw mo'y akong gitawag. Pasaylo ako, Nyor. Doon naman gipato din si Mama. Kakita kang Senyorita Hazel na mo? Ha? Wara ba, Nyor? Doon na ba siya higalang lalaki din heng dapita? Maawaw mang muduol ni Senyorita Hazel ang mga lalaki din, Nyor. Kadong batan og lalaki nga imong gikauban kagahapon. Higala to sa imong senyorita? Ha? Higala ba to sa imong senyorita? Dili, Nyor, oy. Dili man sila higala. Kami ray amigo, Nyor, kay parehas man min pobre. Maawaw man ang taga dinhi nga mo taga din si Senyorita. Tinuod bang imong gisulti? Tinuod gud, Nyor. Sige. Makalagaw ka na. Kuyawan ako eh. Nagduda day si Senyor Emilio. Nakakita ba ka siya nga may wara-wara si Senyorita kang Milana. Kinahanglang magbantay gid si Milana. Senyorita, sige lang kaglinya atong tawana. Buotan to siya, Noy Butoy. Siya tigdakop na kong kaba-kaba. Kaba-kaba? Butterflies, Noy Butoy. Ay, kung inawa ka makailaon sa butterflies. Oh, kaila ko na, Senyorita, eh. Pero, Senyorita, ako ba? Nahadlugid ko sa atong pag-anhi, eh. Sus! Ang sakay buhaton ni Senyor Emilio nako kung iyang masayran nga. Noy Butoy, kung dili ka masumbong, wagi kasayuran si Papa ning atong lakaw. Oh, di ko mutug-an nyo rito, eh. Ang ako ba? Basta, ayaw lang yun pag una-una. Mutubag ka lang ni Papa kung iyakan pangutanon. Kung pangutanon ka, unsay akong gipalit, pangambot lang. Ingna nga wa ka mag-uban-uban ako sa pagpamalit. Nakasabot ka ba nako, Noy Butoy? Nakasabot nyo rita. Ginoo ko, Milan. Ayaw na sila katubang nga sunod ay. Kakuyaw ba yung maanihan ta din sa salbahes nga mga Senyorita Hazel? Saom na ko na eh. Maluoy sa kong Hazel kung di na ko siya tubangon. Muhilak man. Ay, anara lagi ang imong baba pagtawag niya Senyorita. Limot ko na eh. Limot. Di mo sa gusto si Kuan. Si Hazel kung ako si Senyorita. Ay, balag may ubos siya. Ang importante, nga dili ka makulatahan sa Maayong amahan. pagbuminaw sa Lex Dili ba, Pino. iya marong graduation sa? Oo. Lagi. Ganahan ganay unta kong tambong na eh. Singan? Gusto kong mutanaw niya na eh, nga magtuga. Musamot tingaling niyang kagwapa. Onya, ang bunog, wa lang ni makwenta ha. Di mo ko bakita. Dumilan, uy. Gusto lang unta kong mutanaw niya na eh. Kinahalan para makagplite. Doon ang ko'y kwarta na eh, nga ikapliti. Nalimot ka? Gibayaran mo ko niya. Para unta to, palit sa imong sinina. Pero, wa mo ta makapalit, kaya mo kong giatagan o sinina. Para ba kayo ka sa gisuloob ni mong bagong sinina na eh. Ang niyan kay ka. Tempa, unsa nang naa sa imong bulsa? Ay, husto tuod na eh. Giatagan kong cellphone, Hazel. Oh, unsa man na? Cellphone na eh. Saong kanina ko, ano nga, di mo kay bawang mo gamit, ani? Hala, no? Milan,
Namas Karen. Mo, diretso na lang kog saka ha, kay importante ning akong tuyo. Ren, bantay lang, di ka mabuwasot. Gitawag ko ganihan ni Senyor Emilio. Og iya kong gipangutan na bahin nimo. Unsa? Gipangutan ako ni Senyor Emilio kung kinsa tong akong kauban gahapon. Og kung higala ba kuno siya ni Senyorita Hazel? Hala, uy. Unya, nangutanan niya na si Senyor Emilio. Maula ginang. Milan, likayin na lang lagi na si Senyorita Hazel. Milan, sundain taon Karen. Dili pa karon ang panahon aron makigtigi ka ni Senyor Emilio. Nay. Dili pa karon ang panahon aron ipursige mo unsa may imong gibati ngadto ni Senyorita Hazel. Kamitaw na ng imong utok ha, Milan. Ipadayon ang imong pag-eskwela. Kaysa higayon nga doon na kanay kurso, doon na kanay kakapyutan sa matod nimo, gihuwaman mong pangandoy. Nahibaw ko dong, makabot ra gid nimo among pangandoy, anak. Sakto ba si nanay nimo, Milan? Ayaw padaog sa imong kahuyang. Gamita imong ka-bright. Aron sa umaabot nga panahon, makabawas ka na. Wa mo ko maguna-una nga mubaws rin. Sakitan lang ko nga ang suod na tong higala. Di na nato mayano-yanog sangpit sa iyang pangan. Og wag di tayo kagawasan nga maghihigalag dato. Sakitan day kang musangpit og senyorita ni Senyorita Hazel? Sakitan. Kay may gintang naman ang bulok sa mong pagkatao. Onya, unsaon naman lang ng cellphone nga hinatag ni Senyorita Hazel mo? Ako na nanintaguan eh. Di man sa kumaybang mugamit ini. Gihatagan kag cellphone ni Senyorita Hazel? Patanawa ko, bi. Kini ay. Di mo ka maumugamit ini. Ikanlay uli ini. Ayaw, uy. Gihatag man kaha na. Unya, imo man ang gidawat. Mahiubos og maayo si Senyorita Hazel, ana. Unsa man gusto ka, tudloan di ka unsaon paggamit, ana? Kamao di ka, Rin? Gamay. Ay, nahala ha. Kamu na lang din kay mutiwas kog panlaba. Nganong nadugay ka man sa pagpauli, Hazel? Namili pa magugpugong sa akong buhok pa. Nga mo bagay sa akong sinina. Kana, ragyong pugong ang nakaingon sa akong pagpaabot nimo. Nakuwat ka na ako? Ganina ra kung naghuwat nimo. Karon pa ganing alasay sa among graduation? Tungod kay alas 6 pa, wa ka lang maghuna-huna nga nagpaabot ko nimo. Kana bayang imong graduation? Mauray akong gibalik din Sorry pa. Maligo na ko. Kadiyot lang. Nga naman. Nanda mo na ang tanan mong dadonon. Kuman sa imong graduation, muadto na ta sa syudad. Pero, adto na dito magpaabot sa tong flight. Ha? Nganong nakugang ka man? Ang. Wa man ko ni mo sultihin nga mamiya dayon ta din ni human sa akong graduation. Wa pa ko kaandam. May panahon pa. Andama na ang tanan mong mga gamit. Onya, kamao na ka? Ambot lang ka. Wa may nanawag o chat ba? Bitaw, no? Maayo ang tag, dunay manawag. O ikaw lang chat. Ha? Itsa may akong chatan nga. Wa makakoy friends. Bago pa ba akong Facebook? Maayong pagpaminaw sa Dula Lex kini? Pinoy. Wa, uy. Kamahal ka, anak, no? Nga ni bawal ka. Pawamon mo ko sa kong mga classmates. Nga, kuan ka nang mga cellphone ba? Parehas ini. Munas ginahawa sa kuno ang ilang pagpalit, uy. Mao ba? La. May nanawag rin. Tubag ka. Si Senyorita Hazel ang nanawag. Ha? Tubag ka na, uy. Kamao na ka? Gituluan kong Karen. Naadi ay diha si Karen? Oh. Ug naibawas siya nga ako'y mihatag nimo sa maong cellphone? Okay, nangutan naman. Ngano day? Wa. Nanawag ko nimo. Aron pahipawaan ka nga human sa among graduation. Mudiretso na mi si Papa sa syudad. Aron mo sakay na paingon sa Manila.
Di na ito makita. Dili na. Patudot ni Karen, unsaon sa paggamit ng kamera aron maka-video call ta. Ha? Naapaman ka si Karen. Di apa? Sige na, patudot na niya. Aron makakita ka na ako. O makakita sad ko nimo. Sige na, Milan. Sige, ako hangyon si Karen. Basta, tumana ang imong gisaad nako ha. Nga dili ka mangita, girlfriend. Gipasaad ay kang Senyorita Hazel nga dili ka mangita girlfriend kung tuwa sis Manila. Oo. Misugot di ay ka. Di mo ko gusto nga may ubos yan ako. In love kang Senyorita Hazel? Di uy. Unya, nganong misugot man kasi ang hangyo? Nahangol ka sa cellphone? Wapa man siya maghiskot sa cellphone sa diyang iya kong gipasaad, ana. Karon pa man eh. Nganong iya man sa kang gipasaad? Ambot. Kung ambot sa mga nung misaad sa dayang ko niya. Ibog tingali ka niya? Ganahan lang kay kong mutapad niya. Tungod siyang kahumot. Mahibaw gyud dayon ko kung na-assist ang palibot tungod siyang kahumot. Mao ba? Lagi? Dato man. Makapalit man gyud siyag mahalon nga perfume. Ambot lang, no rin. Basta ganahan kay ko kung muduol siya nako. Og mao nang nisugot lang pug kadayon. Sa dihang iya kang gihangyo nga dili ka mangita girlfriend. Tingali. Milan. Huna-huna asad in taon, uy. Kung unsay mahitabo nimo kung magpadakas iyang kahumot. Sagdi lang. Layo naman unya siya nako. Tingali kung makakita siya mas gwapo pa nako dito sa Manila. Nya, dato pa gyud. Malimot na siya nako. Mao na imong isulob. Sa power naman gihapon ni Toga. Kada ko sa akong gipadaan imong allowance. Wa ka gyud makapalit og mas arang-arang pa ni anang imong gisulob. Pa, branded ba yan ni? Wa gyud ko makasabot nimo. Unsa man? Ready ka na kay manlakaw na ta? Ready naman ko. Nganom na. Nganong nagmuro man ka? Wa ka malipay nga ako ay imong escort? Nahiupos ko nimo. Unsa? Kisa may di mahiupos. Imbis bakasyon ron, imo naman hinuong kong dadoon sa Manila. Di adto ka mo bakasyon. Daghan kang makita dito nga mga tourist spots. Grabe hinuon ang pollution dito. Bisag unsa na lang mo ikatarungan. Basta, muuban ka giron ako inigbalik na ko sa Manila. Butoy! Manlakaw na ta! Nagsige naman ko din noong kagtanaw na imong cellphone. Kamao na ka na, dong? Di po kayo, nay. Nga, sigihan lagi na ni magtanaw. Nagkatang ko, nay, nga tingali manawag si Hazel. Iya kong pakit-on niya. Unsa? Nanawag naman siya ganihan, nay. Nagkasulti mi o nagkitaan, nay, pag yun mi. Uy, hala, giyon sa man na ninyo. Gitadloan kong kari, nay. Mauma ko na, nay, tawag og kwan, video call. Nak, tingali bayag unsa na imong gibati nga tong Senyorita Hazel, ha? Dili ka bayag gyud para niya, dong. Napiktuhan man hinuod ko sa mga panghitabo, nay. Imbis malipay ra ko kung magkita man ni Hazel. Senyorita, oy. Senyorita Hazel, lagi. Bahala na, nay, Basta napiktuhan yun ko sa panghitabo. Imbis kani adto, di ko mangandoy nga makakita niya. Nga mahanggap ko ang iyang kahumot. Pero, karon Unsa man di karon? pangita na hinuon ko niya. Nak. Ay, Milan, ayaw lagi gyud pada sa imong kahuyang, dong. Kinahanglan ka pang sa eskwela. Lex Pino. Kinahanglan gyud nga pahimuslan nimo ang nadawat nimo mga scholarship. Ang pingitaw, nak, ang grasya nga gihatag nimo.
daw eh. Wa mo ko'y mahangyo aron mo mo picture na ko. Aron makita ni Mila nga akong kalihukan din eh. Ingura ba to siya nga gusto siya makakita sa akong gisuloob sa among graduation. Gisa na ako mahangyo si Noy Butoy. Kinaagid sa iyang kiliran si Papa. Ay, saan kaya kong buhaton ini, uy? Butoy, Nyor, uy, sabay na itabo ni mo. Anong gikuyawan man ka? ay, nakalitan ko, Nyor. Wa mo ko makakita ni mo nga miduol ka na ako. Dagway biya ni mo. Kamu may nagkuyog si senyorita ni mo ganina, no? Kami, Nyor. Kamu. Butoy, dilibigi ko gusto sa taong bakakon. Diin magid mo si senyorita ni mo Hazel kakaniha. Ha? Diin, Butoy. Kaya usay pa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon. Hinuwaman nga pangandoy nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. O palihog da ikono og subscribe sa akong YouTube channel o daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.